everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Hello, tita. Di ami karon sa inyo, day. Asa di ay mo? Naami sa ospital, tita. Akong gida si Lola. O, unsa? Ngano? Naunsa man rin sinang kuring, ha? Si Kuring? Ngano? Nausa si Kuring? Ha? Nausa? Kadiyot sa tay, ha? Hello, Sandra. Mao ba? Sige. Mamauli na lang mi ni tatay. I-update lang unya mi, ha? Okay, sige. Bye-bye. Nausa lagi si Kuring, di na? Ay, kalma lang, tay. Kalma lang. Gida ni Sandra sa ospital sinang kuring para ma-x-ray ang tiil. Kay napandol ko no, o gisakitan pag-ayo. Naghuwat pa sila sa resulta. Aw. Hey! Sabi kong naunsa, yun. Ayaw ka balakag maayo, tay good. Nalisara to. Okay. Pinangga gid kaayo ni mus ng kuring, tay, no? Nganong gipatis ang danas pa ang ninyo ng bahay din na, oy. Maglisod ako sa third floor, ada. Garahian na lagi ang first floor, tay. Wabi tay lugar para sakyanan. Okay ra ng motor kay kamay raman na. Nagplano ba itong imong apo nga mupalitag sakyanan inig pauli ni apohon. O aron sab, safe ang atong mga butang ba kung magbaha. Nahibaw ka na ba ining atong lugar. Bubaha sa ba ni dinhi basta kusog kaayong uwan. Matay, no? Kung wa mo abroad si Cookie, di naman pausap ang bahay. Pero, nganong wa naman lang mumukuha ng mga bahay sa mga subdivision, maka-afford na si Cookie. Mas gusto man ko magpabilin lang din hitay. Okay naman gud ning lugar, ha? Aw hinuon sab, ni aragod ta sa syudad. O kaida na kainato ang atong mga silingan. Akong gusto sabtag mingaw, mapaulit sa probinsya. Kay tuwa masabtay bahay dito. Wala sa braba ko kapaulit dito da. Uy, nanawag si Cookie, tay. Tubaga na yun. Hello, Nak. Kumusta, ma? Okay naman, Nak. Di amis lolo ni mo naglantaw sa bahay nga gitrabaho pa. Wala kayo madungog nga nagpanday. Ay, nagpalayo man ko kay dili man ta magtungog dito. Saba kaayo. Ay, okay. Unya, kumusta namang trabaho diha? Hapit-hapit na mahumanak. Mo balik ko dito, ha? Akong videohan. Video call na lang tabi aron makita gid nimo. Ado na lang tawag sa messenger, Nak. Sige, ma. Ikaw ulit tawag na ko. Bye. Hi, Lola. Ay, murag nagluya man. Way ayo ang bag-o ni mong kompanya. Okay raman la. Medyo busy lang gid kayo karon kay next month musod naman ang bagong executives. Doon na magoy Canadian company nga makig-merge sa among company. Maong busy gid kayo mi karon sa mga inventory, reports ug uban pa. Sa ato pa. Mga foreigner na din ng inyong mga amo, ana. Naapamangkod hapon ang mga daan pero mapunan lang sila og mga Canadians. Then doon naman sa kunoy mga Pinoy gikan sa ilang company. Naila pag-ilis na dayon. Kaya handa mo na nakong lamesa para makakaon ka. Nagluto ko og sinigang. Uy, busog na baya ko da kay gipakaon mi sa among boss. Pero sige lang. Tungod sa sinigang, mukhaon lang kog balik. Manambok na kog samot inila. Di man gud ka tambok. Sakto raman ng imong lawas. Sige na, pag-ilis.
nangutana na ato masilingan, kanus ako nung niblisingan ang bahay. Gipangutana sad bitaw ko nila, tay. Unya, kanus amang yun. Sunod buwan, tay. Inigpauli ni Koki. Mayo kay makabakasyon na siya. Anhin naman siya ma-assign, tay. Nakig-merge man ang ilang kompanya sa usa ka kompanya dinhi. Og nindot kaayo, tay, kay gi-promote siya. O sana siya sa mga executives. Uy, kanindot ko anang balita. Ipanghambog ko na, oy. Oy, ayaw ana, tay, ha? Dili gid mo sugot si Koki, ana. Low-key lang gid kuno ta. Mura lang og wa ba? Uy, kay executive naman ka siya. Anigapo siya puyo. Kanang mga iun-ana, adto maganda puyo sa mga high-class nga lugar. Basta kay mauna iyang giingon nako, tay. Di na lang ta musupak. Ay, Lina, ato niyang imbitaron sila si Kuring o Sandra sa blessing, ha? Sigurado kang mauna ang flight ni Cookie. Daghan na laging nanggawas, wa palagi siya. Ay, kalma lang, good, tay. Wa pa man guna mahurot og panggawas, good. Kura siya. Ah. Nagwara-wara siyang kamot. Oy! Cookie! Matay, nisabot pagkakagwapo do, Cookie. Kung di pa si imong height nga mao lang gyapon, maaan gid unta kang foreigner. Tokam ako. Gabiya sa dibuloy. Si Awa gyud mo eh. Aw hinoon, kaliwat mang sabgyud tag mga tisoyon. Tanawa lang gud yung mga apuhan gud, tisoy kayo. Asa mo di kuliwat? Tanawa sa naging mga indahan. Kuwang sahay. Maong wa ma beauty queen. Na, unay-unay lang yun na itagdaig ini, ha? Oh, uy, murag dili man ipaingon sa ato ang atong giagian, Koki. Dong driver, asa man ka mo agi? Dili man ipaingon sa amo ang imong giagian. Ay mig ilaran sa agianan duha. Suhito taon mi din do, kaya taga din hirbe syudad. Laughter na lang sa unahan. Kay layo na gyud kaayo tagtuyukan kun mulahos ka pa. Ma, Lo, chill lang mo. Wa ta ilara sa driver. Padong kita sa atong adtuan. Ha? Di tam diretso sa bahay karon. Ha? Uy, asa pa man di ay ka? Wow! Koki, kaklas ini nga kondominium, uy. Nganong naaman ta dinhi? Chill lang lagi mo. Tara sa elevator. Lo, tara. Nipalit ka unit ni Dong? Uy, sus kinukinuo ko. Ni ata sa ika 23 ka floor. Hisos mo, Yusef! Koki, kadako ini nga unit dong, uy. Imo ni dong? Matay. Mura manig kanang mga makita do sa TV. Yun na di kadaghan mo kwarta ko, kay? Kapol dam ko kain eh. Dili ako yung palit ni Lo. Ma, ang kumpanya. Wow! Mau ba? Pinay kwarto ni Dong. Duha, Lo. Ang usa, ako, ang usa, para inyo ni Mama kung manhi mo. Uy, sa ato panak. Dili ka di ay adto mupuyo sa ato. Dili na, Ma. Mao ni akong bagong address. Pero, motor sa kagyapon ko. Nagyod na. Kay di ka naman good. Di ka basta-basta si mong kitabuan. Executive naman good di ka. Congrats! Congrats, Apo, congrats. Nak, nagpaabot sa daba nato karon ang atong mga silingan. Excited pud sila sa imong pag-abot. Pero, dili man di ay kamuadto. May giandam ra ba kong gamay dito nga atong masawan. Tuaroy mga tao sabay. Ang mga suod na sadgod nato, good. Oo, saon lang to. Ayaw mong kapalaka. Muadto ta karon. Magdaragyapon kong malita. Kana ba, kana malita ha. Mga pasalubong ang suda na. Pero ayaw na yung magsaba-saba bahin ining kundo. Ug sa ako niyang posisyon sa kumpanya. Mura lag, wa good. Gamay nga asenso lang ang ilang makita.
bunga sa pag-abroad. Matibidibag daw sa apo eh. Di doon sa bugiro. Ha, wa maliwat ni mo, tay. Siya? Balik pa mo sa lamesa, ha? Naapay daghang pagkaon. Ma, nabaguhan man ko. Lahian na sa bayo eh. Imo biya ning pagbuot. Lagi lo. Kanos aman tayo magpablising ini apo. Ang buti mama. Siya lang ang atong agdon. Kinsa may niingon ni mo la? Ay, kinsa pa. Sinandeng god. Pero wa mo sulti kanus Kay wa pa kuno siya may baw kanus agyon. Gipatasan man di ay ang ilang baay. Og naabot naman kunos koke maong magpa-blessing na. Nag-message si Tita Lena. Oh, masada yun. Nakasiguro kong bahay na sa blessing sa ilang bahay. Sakto gid ka la. Nag-invite si Tita Lena. Oy, kanus naman na. Niambot na sa probinsya. Ogma. Uy, hala, unsaon man eh. Ugma naman sad ang pag-harvest sa mga pipino. Dili sa nako kabiyaan. Naaman ang mga mangumprahay. Ikaw nalay tambong, Sandra. Mubalik mangyod ka sa syudad karon. Mubalibad ko la. Di ko mo tambong. Ha? Uy, nga man. To ako no sila sa probinsya, tay. Og masab ko no ang pagpag-harvest ni ng kuring sa ilang pipino. Dili sila makabiya kay kumprahon man kuno ni dayon. Dili pwede postpone ng una nato sunod simana ang blessing din ha? Ha? Aron makatambong yun sila pa. Oh, tawagan ako si Cookie, tay. Akong pangutanon. Okay ra gyud na ma. Wa ko problema. Pero kamo na lang unya kay di naman ko makatambong kung i-postpone. Kaset naman gud ako mga schedules. Uy, kung mauna, dili na i-postpone ang blessing. Uy, ipadayo ni Ugma. Sige nak, maora to. Busy ka tingali. Bye. Bye ma. Nasyak sa ko sa sunda nga no. Ilang ipapostpone ang blessings. Tungod din nila ni ng Koryong Sandra. Tao-tao naman din nga wala ko'y kontak niya. Kumusta na ka siya? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!